Pipila ka mga lumulupyo sa St. Arnold Jansen Village sa Suong Mactan, Mityabaw kay gipapahawa sila sa ilang mga panimay nga gidatatahan bisan atol sa pandemya. Apan Community Development Officer mitataw nga may notice to vacate na ang naasoy mga residente bisan sa wapa ang pandemic. Si Luan Mirondina sa report. Midangop sa RTV Balitang Bisda, kining pipila ka mga mulupyo sa St. Arnold Jansen Village sa Suong Mactan aron ipadangat ang matud nila dili makatarunganong pagpapahawa kanila sa ilang gidatadatahang panimay bisan kun anaa pa kita sa pandemya. Emosyonal nga gisaysay ni Lizel Tijares, usa sa mga napapahawa sa dapit niadto lang Nobyembre 13 ang pagpangayo niya og konsiderasyon. Ilabi na kay wala sila'y kapadulngan karong panahona nga wala sila'y laing kapangitaan kundi ang pagpamasura lang. Nangayo na lang ko nilang bayad kaya man ko'y kwarta para kuan ibay og asa mi puyo. Sama ni Lizel, may notice to vacate na usab nga nadawat si Emalyn Baran. Apan wa siya mutuman ini. Matud niya, kanunay man siyang makadata-data. 2009 pa nagpuyo sa dapit si Emalyn ug ang iyang pamilya. Kana si Brad Quintin, mo anay na sige hulga na mo diri nga sige mighulga nga papahawaon mi. Oh, daghang kay sila mga palisya gipang hatag sa mua kay para lang mapapahawa mi nila. Gipasabot ni Early Adrian Lera, Community Development Officer sa JPIC, ang nagduma sa St. Arnold Jansen Village nga parehong dunay notice to vacate niadto pang Nobyembre 19 sila si Emalyn ug Lizel. Actually, nasa tong LPA, ma'am, nga kung di sila kabayad within 3 to 6 months, so pwede na siyang matangtang sa iyang house. Pero wala na nato gipatuman kay tungod lagi pandemic. So naabtan pag siya 1 year. So unsa na November. So mo na ato ang gihatag nila nga kahigayunan. Ang St. Arnold Jansen Village sa Suong Mactan adunay 234 ka mga units ug gipadata-datahan sa mga kabos nga pamilya sa kantidad nga tag 780 pesos and 55 centavos matag buwan sulod sa 25 ka tuig. Ang ganahan magos kaparian sa SBD, ma'am, nga kanang mga tao diri ma-change ilang kinabuhi ba. Dili kay dadon gyapon nilang kinabuhi sa gawas nga na naman sila diri. Nga gipahiluna naman sila na sila balay nga lokos tra kaayo. Ingon ana gyud po ilang pamatasan. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.